Mag-ampo ta? Balaan ug maluluy-on namong Dios Amahan nga nahigugma kanamo. Ikaw naluoy kanamo nga mitalikod kanimo ug naglakaw sa sala. Sa dihang wala kami makaila sa Dios, si Jesucristo namatay sa krus alang kanamo ug mibanlas sa among mga sala hangtod sa kangturan pinaagi sa iyang bililhong dugo. Aron dili na kami makadawat sa hukom ug tunglo, ug mapasalamaton kami sa dakong grasya sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo, nga wala kami nagbuhat og bisan unsa. Ginoo nga naghimo kanamo nga balaan nga mga anak sa Dios ug naghatag kanamo sa bulahan nga paglaom sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Karon, gusto namong mabuhi sa nahibili namong kinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Kini nga kalibutan nahimong mas peligroso matag adlaw ug puno sa sala. Pinaagi sa among kaugalingong kusog, dili namo mabuntog ang mga sala sa kalibutan. Ginoo kupti kami pag-ayo pinaagi sa imong pulong ug gamhanang mga kamot. Hatagi kami og kusog sa pagbuntog sa tanang sala sa kalibutan ug giyahi kami sa pagkinabuhi alang sa imong kabubuton sa tibok namong kinabuhi. Liguna ug giyahi kami pinaagi sa gahom sa imong pulong ug sa Espiritu Santo. Ginoo, kami kinasingkasing nga nagampo nga ikaw unta mag-uban sa tanang mga iglesia sa tibok nasod, sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan ug sa tanang mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagtuo ug pagsangyaw sa ebanghelyo taliwala sa mga kalisdanan. Hinaot nga ang imong pulong, grasya ug ang gahom sa balang espiritu maanaa kanila, aron sila maisugon nga musangyaw sa ebanghelyo ug mabuhi alang sa imong kabubuton ug himaya. Bisan taliwala sa bisan unsang pag-antos ug mga pagsulay, kami kinasingkasi nga nagampo nga imong panalipdan sila sa imong madagayaong grasya ug gahom sa Dios. Amahang Dios nga nagtudlo namo sa dalan nga angay namong laktan sumala sa mga panahon, hupaya ug usba kami sa imong pulong, tabangi mi nga mas masabtan ang imong pulong ug ang imong balang kabubuton niining panahona. Among giampo kini sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Lucas Kapitulo 15. Lucas Kapitulo 15. Lucas Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 24. Ako kining basahon. Lucas 15, 1 hangtod 24. Karon ang tanang mga maniningil sa buhis ug ang mga kasasala nagaduol ngadto kaniya sa pagpatalinghog kaniya. Ug ang mga Fariseo ug mga iskriba nagbagulbon nga nag-ingon, kining tawhana nagadawat sa mga makasasala ug nagakaon uban kanila. Ug siya misulti kanila niining sambingay nga nagaingon, kinsang tawhana diha kaninyo nga may usa ka gatos ka karnero ug nga nawad-an og usa kanila dili siya mobiya sa kasiyam ug siyam sa kamingawan, ug mangita niya atong nawala hangtod kini makaplagan niya. Ug sa makita niya kini, magapas-an niini sa iyang mga abaga nga malipayon. Ug sa iyang pag-abot sa balay, magatigom siya sa iyang maabyan ug sa iyang masilingan nga magaingon kanila, managlipay kamo uban kanako kay ang akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala. Magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol, labaw pa sa kasiyaman ug siyam nga mga mataro nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Kung kinsang babayihana nga adunay napulo ka drakma, kung siya kawadan og usa dili magdagkot og usa ka lamparahan ug magsilhig sa balay, ug sa masingkamuton mangita hangtod nga iyang makaplagan kini. Ug sa iyang hingkaplagan kini, magatigom siya sa iyang maabyan ug mga silingan nga magaingon, maglipay kamo uban kanako kay akong hingkaplagan ang drakma nga nawala. Sa mao nga pagkaagi, nagaingon ako kaninyo adunay kalipay sa tubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga magahinulsol. Ug siya miingon may usa ka tawo nga adunay duha ka anak nga lalaki. Ug ang manghud kanila miingon siyang amahan, amahan ihatag kanako ang bahin sa imong bahandi nga mabahin kanako. Ug iyang gibahin-bahin kanila ang iyang kahimtang.
Ug sa tapos ang pipila ka adlaw ang manghud nga anak mi hipos sa tanan ug milakaw sa iyang panaw ngadto sa usa ka halayo nga yuta ug didto giusika niya ang iyang bahandi sa pagkinabuhing dautan. Ug sa nausika na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong yutaa ug misugod siya sa pagbati sa kawadon. Ug miadto siya ug nakig-ipon sa usa ka mulupyo ni adtong yutaa ug kini nagsugo kaniya ngadto sa iyang kaumahan sa paglawog sa mga baboy. Ug ginapangandoy niya ang pagbusog sa iyang tiyan sa mga algaroba nga ginakaon sa mga baboy ug walay tawo nga mihatag kaniya. Apan sa hing-ulian na siya sa iyang kaugalingon miingon, kapid-an ka mga mamumuo sa akong amahan nga nahupngan sa tinapay ug ako ania nga nagakamatay sa kagutom. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan ug moingon ako kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ako dili natakos paganganlan nga imong anak, buhata ako ingon nga usa sa imong mga mamumuo. Ug mitindog siya ug miadto siyang amahan, apan sa halayo pa siya, ang iyang amahan nakakita kaniya ug giabot ang kaluoy ug midalagan ug migakos sa iyang liog ug mihalo kaniya. Ug ang anak miingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan ug dili na ako takos pagatawgon nga imong anak. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo pagdali ang labing maayong kupo ug isulob ninyo kaniya. Ug butangi og singsing ang iyang kamot, ug mga sapin ang iyang mga tiil. Ug dad-an ninyo dinhi ang nating baka nga pinatambok, ug ihawon siya, ug mangaon kita, ug managlipay. Kay kining akong anak namatay na, ug nabuhi pag-usab, siya nawala na og hingkaplagan, ug siya misugod sa paglipay. Kutob dinhi. Karong adlaw, gusto na kong isangyaw kaninyo ang usa ka hilisgutan nga adunay titulo nga ang mga buhat sa tulo ka persona sa Dios nga nagluwas sa mga makasasala, sumala niini nga mga bersikulo. Sa akong pagbasa sa Biblia, akong namatikdan nga sa dihang ang kasaysayan sa kaluwasan sa usa ka makasasala hisgutan, ang samang unod gihisgutan sa tulo ka higayon sa tulo ka lain-laing paagi. Sa mainampingong pagsuta, akong nasabdan nga adunay tulo ka aspeto sa buhat sa Dios nga nagluwas sa mga makasasala. Ang amahan, ang anak ug ang balang espiritu, usa sa labing importante nga doktrina nga atong gituuhan, mao ang tulo ka persona sa Dios o Trinity. Ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo mao ang tulo ka persona sa Dios. Kini wala magpasabot nga adunay tulo ka mga Dios, kundili nga ang Dios usa ug siya nabahin ngadto sa tulo. Sa tibok Biblia lahi ang buluhaton sa Dios nga amahan, sa Jesus nga anak ug sa Espiritu Santo. Sa diha pa ko sa seminaryo, ang mga estudyante kanunay nga mangutana mahitungod sa tulo ka persona o Trinidad sa Dios. Usa kini sa mga konsepto nga lisod sabton sa hingpit gamit ang atong hunahuna o kalibutanong kahibalo. Sa unsang paagi ang Dios mahisama sa tulo ka persona. Apan usa gihapon, mahimong usa apan mabahin sa tulo? Bisan ang mga professor sa teolohiya sa mga seminaryo nag-ingon nga mangutana sa Dios kung makita nimo siya tungod kay lisod ang paghatag sa eksakto nga tubag. Tinuod kini, pinaagi sa atong sentido komon o common sense o kalibutanon nga kahibalo. Lisod ang hingpit nga pagsabot sa balaang buhat sa Dios. Dili nato klarong masabtan dinhi sa kalibutan. Bugos natong masabtan kung kita mubarog atubangan sa Ginoo. Busa giingon sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 12, karon bahin lamang ang nailako, apan unya makailako sa tanan bisan sama nga ako usab na ilahan pag-ayo.
Wala kita makaila sa Dios sa hingpit. Apan ang Dios nakaila kanato sa hingpit. Busa inag-abot niya ng adlaw, ang atong kahibalo mahimong hingpit sama sa iya sa Dios. Kita sa hingpit makaila sa Dios, o kita makaila kaniya sa hingpit. Sama sa Dios nga nakaila kanato. Sa Mateo chapter 17 verse 2, gidala ni Jesus si Pedro, Santiago ug Juan sa taas nga bukid, ug Mateo chapter 17 verse 2, ug nabalhin ang iyang dagoy sa atubangan nila, ug nagsilaw ang iyang nawong sama sa adlaw, ug ang iyang mga bisti nangaputi sama sa kahayag. Sa kalit, si Jesus na usab ang panagway, ug si Moses ug si Elias nagpakita. Nailadayon sila ni Pedro nga sila si Moses ug Elias. Si Jesus wala magpaila kanila pinaagi sa pag-ingon, pakig-abi-abi kanila. Kini mao si Moses, ang unang propeta sa daang tugon, ug kini mao si Elias, kinsa na nagnaingon nga propeta sa Israel ug gidala sa usa ka karwahe nga kalayo. Busa, giunsa sila pag-iladayon ni Pedro? Si Moses nabuhi og 15 kagatos ka tuig sa wala pa si Jesus, ug si Elias nabuhi usab sa dugay na nga mga panahon. Mao kini ang akong gihunahuna. Nalipay kaayo siya ug si Pedro usab sa iyang katingala siya miingon, Mateo kapitulo 17:4, Ginoo maayo nga magpabilin kita dinhi. Kung buot ka, magbuhat ako dinhi og 3 ka payag, usa alang kanimo ug usa alang kang Moses ug usa alang kang Elias. Sa unsang paagi siya magtukod og 3 ka tolda? Murag ganahan kayo siya, mo nga misugyot siya nga magbutang og tolda didto og magpabilin. Kini usa ka mubo nga pagtan-aw sa himaya sa langit. Sa katapusan sa Mateo kapitulo 16, Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon, hangtod nga makita nila ang anak sa tawo nga moanhi sa iyang gingharian. Si Jesus miadto sa langit apan siya wala mobalik. Ang iyang gipasabot dinhi mao si Pedro, Santiago ug si Juan. Busa giingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, kay wala kami magsunod sa mga sugilanon nga sa malalangon gitukod-tukod, sa diha nga gipaila namo kaninyo ang gahom ug ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, kundili kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon. Ilang nakita ang Ginoo nga mianhi sa himaya, sa unsang paagi nila kini nakita? Nakita nila kini sa diha pa siya uban kanila sa balaang bukid. Ug miabot ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, kini mao ang akong anak nga hinigugma. Kaniya magpatalinghog kamo. Mao kini ang nahitabo sa bukid sa Transfigurasyon. Gipakita ni Jesus sa daklit ang pananawon sa iyang ikaduhang pag-abot sa himaya sa taas nga bukid. Sa kalit ang iyang nawong misidlak sama sa adlaw, ang iyang mga bisti nahimong mas puti kaysa bisan kinsa nga makapaputi niini. Ang pagpakita ni Moses ug Elias kabahin sa pananawon sa ikaduhang pag-abot ni Jesus diha sa himaya, ug kini nagrepresenta sa duha ka saksi nga magpakita sa pagbalik sa Ginoo. Gingon sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 kutob 17, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios manhaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Unya kita nga mga buhi nga nanghibilin pagalalilon kita pagtingog ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo. Gipasabot ni Jesus nga sa iyang pagbalik adunay duha ka matang sa mga tawo, kadtong nangamatay mabanhaw uban ni Kristo ug kadtong mga buhi sa iyang pag-abot ug kalit nga mausab aron sa paghimamat kaniya.
Si Moses ug Elias nagrepresenta sa duha ka saksi, nagpakita sa duha ka matang sa mga tawo nga mohimamat sa Ginoo sa iyang ikaduhang pag-abot. Nagpabilin si Moses sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig nga naglantaw sa yuta sa Kanaan. Ug sa katapusan, miabot siya sa utlanan sa Kanaan apan dili siya makasulod. Namatay siya sa bukid sa Nebo ug gikuha siya sa Dios. Si Elias wala mamatay kun dili gibayaw ngadto sa langit sakay sa usa ka karwahe nga kalayo. Ang Biblia naghisgot og duha ka tawo nga wala makasinati ug kamatayon apan gibayaw niini nga paagi, si Enoch ug si Elias. Si Moses nagrepresenta sa nabanhaw nga mabalaan nga magpakita sa pagbalik sa Ginoo. Ug si Elias nagrepresenta ni adtong mausab ug mohimamat sa Ginoo sa iyang pag-abot. Busa sa daklit gipakita ni Jesucristo kanila ang kini nga panan-awon. Ug gusto na kong ipasabot kung giunsa pag-ila ni Pedro nga kadtong mga tawhana mao sila Moses ug Elias. Kita usab pagahimayaon uban sa mahimayaong lawas sama ni Jesus sa iyang pag-abot. Gingon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 2, hingbaluan nato nga kung igapadayag na siya, masama kita kaniya kay siya makita nato ingon nga mao siya. May sama kita kaniya. Ang atong mga lawas mausab sama sa lawas ni Jesus. Giingon sa Filipos chapter 3 verse 21 nga magaumol pagbag-o sa lawas sa atong pagpaubos nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Inig-abot sa Ginoo ang atong ubos ug yutan-ong mga lawas mausab ug mahimong mahimayaong mga lawas nga mas mahimayaon ug mas matahom kaysa sa mga anghel. Sa samang paagi, dili lamang ang atong mga lawas mausab, apan bisan ang atong mga kahibalo mahimong hingpit sama sa pagkaila sa Dios kanato. Busa ni anang panahona dili lamang kita makakita sa Ginoo, kundili makahimamat usab kita sa mga tawo sama ni Moses, Elias, Abraham, ang bantugang apostol nga si Pablo, si Esteban nga diakono nga nagsangyaw sa ebanghelyo ug nahimong martir tungod kay gibato siya hangtod sa kamatayon ug uban pa. Makapa-interes ka na. Walay pagpakig-ila-ila nga gikinahanglan tungod kay ang atong kahibalo mahimong sama kahingpit sa Dios. Ianang panahona, bug-os natong masabtan ang dili nato bug-os masabtan samtang nagkinabuhi niining kalibutan. Busa sumala sa atong kahibalo sa Biblia, usa sa mga butang nga wala masabti mao ang tulo ka persona o Trinity. Ang tulo ka persona sa Dios mao nga Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nga silang tanan Dios ug managsama. Mao nga giingon sa Filipos chapter 2 verse 6 to 7 nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon, kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Si Jesus managsama sa Dios nga magbubuhat. Apan iyang gibiyaan ang posisyon nga managsama sa Dios ug nahimong sama sa usa ka tawo. Dili siya tawo. Siya ang Dios nga magbubuhat nga nahimong unod. Siya mipuyo dinhi sa yuta sulod sa 3 ug 3 ka tuig. Siya namatay sa krus, siya nabanhaw ug siya mibalik sa Dios. Busa sa Jesus managsama usab sa Dios. Kita mo ingon nga Espiritu Santo. Ang uban nag-ingon nga ang Amahan ug ang Anak mas taas kaysa sa Espiritu Santo. Dili kini husto. Tungod kay managsama sila. Busa gitawag nato sila nga Dios nga Amahan, Jesus nga Anak ug ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo katumba sa Dios. Ang Dios sa Jesus nga Anak ug ang Espiritu Santo tulo ka persona. Ang Ebanghelyo sumala sa Lucas kapitulo 15
Kini naghisgot sa mga buhat sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ang tulo ka Dios nga nagtinabangay sa pagluwas sa mga makasasala. Bisan tuod ang tumong sa kaluwasan managsama, ang matag usa naghimo sa ilang mga kaugalingong talagsaon nga mga buluhaton. Busa sa sinugdan, sa Jesus nga anak gipadayag ingong maayong magbalantay nga nagatiman sa mga karnero. Kini nag-ingon sa Juan Kapitulo 10, versikulo 11, Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero, nagahatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Busa ang padayag sa paghatag og kinabuhi, alang sa mga karnero makita usab sa Juan Kapitulo 10, versikulo 14 hangtod versikulo 15, Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ug ako nakaila sa ako, ug ang mga ako nakaila kanako. Maingon nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan. Ug ako nagahatag sa akong kinabuhi tungod sa mga karnero. Si Jesus maong maayong magbalantay. Ang Biblia kasagaran nagtumong sa Dios, ingon nga maayo nga magbalantay. Atong tan-awon ang mga bersikulo sa Biblia, Ezekiel Kapitulo 34, Ezekiel Kapitulo 34. Ezekiel Kapitulo 34, versikulo 11 kutob 12. Akong basahon ang mga versikulo 11 ug 12. Kay mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, ani akaron ako gayud bisan ako magasusi sa iyang panon sa adlaw nga anaa siya sa taliwala sa iyang mga karnero nga nanagkatibulaag ngadto sa halayo. Mauman pangitaon ko ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang mga dapit diin sila managkatibulaag sulod sa madag-om ug mangiub nga adlaw. Ang basahon ni Ezekiel gisulat hapit 6 kagatos ka tuig sa wala pa moabot si Jesus ug kini nagsulti sa samang butang. Ani akaron ako gayud bisan ako magasusi sa akong mga karnero ug magapangita kanila. Mauman pangitaon ko ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang mga dapit diin sila managkatibulaag sulod sa madag-om ug mangiub nga adlaw. Miingon si David nga nabuhi hapit 1,000 ka tuig sa wala pa si Jesus. Sa mga Salmo Kapitulo 23, versikulo 1, si Jehova maong akong magbalantay, walay makulang kanako, ang Dios mao ang magbalantay, ug ang iyang katawhan mao ang mga karnero. Adunay daghang bahin sa karnero sa Biblia. Ang ubang mga mananap mahimong masalaag, apan sila nakakita sa ilang dalan pabalik. Apan ang mga karnero kung pasagdan nga maginusara, mahimong mawala sila ug dili na makakita sa ilang dalan pabalik. Buang-buang ug huyang ang mga karnero. Busa, nagginahanglan sila ug magbalantay nga muatiman kanila. Kay kung walay magbalantay, mahimong tukbunon sa mga lobo ang mga karnero. Sa dihang bibisita ko sa Mongolia, dihay daghang karnero. Karnero, kanding ug kabayo apan ang mga karnero ang pinakahuyang. Ang mga lobo manago sa habog nga kabukiran sa maadlaw ug mugawas sa gabii aron tukbunon ang mga karnero. Dili lang usa ka karnerong ilang patyon, kundili ang tanan nga mga karnero. Busa, ang mga karnero nagkinahanglan og usa ka magbalantay nga manalipod kanila. Mga buang-buang sila ug daling ipatibulaag. Ang usa magsugod sa paglakaw ug ang uban musunod nga walay paghuna-huna. Kung ang usa ka karnero mahulog sa pangpang,
Ang uban mosunod ug mahulog usab. Mao nga medyo buang-buang sila ug nanginahanglan ug usa ka magbalantay. Ang Dios gitawag nga magbalantay ug ang mga tawo gitawag nga mga karnero. Giingon sa Isaías kapitulo 53 bersikulo 6, kitang tanan sama sa mga karnero nang hisalaag, ang tagsa-tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon nga dalan. Sama kita sa mga karnero nga nahisalaag gikan sa magbalantay. Gitawag sa Dios ang iyang kaugalingon nga usa ka magbalantay, apan kita sama sa mga karnero. Nahisalaag ug nagkinabuhi sumala sa atong kaugalingong mga tinguha ug kahakog. Sama kini sa usa ka karnero nga nahisalaag gikan sa magbalantay ug nahimong tukbonon sa mga lobo. Kadtong nadakpan sa gahom sa yawa, giguyod ngadto sa impyerno. Mao nga ang Dios miingon nga iyang pangitaon ang iyang nawala nga karnero nga nahisalaag. Atong tanawon sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 15. Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 15. Ako gayud mao ang magbalantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila. Nagaingon ang Ginoong Jehova. Pangitaon ko kadtong nawala ug pabalikon pag-usab kadtong ginapatlaag sa halayo ug bugkusan ko kadtong nabungguan sa bukog ug palig-unon kadtong nagmasakiton, apan akong laglagon ang mga matambok ug kusgan, sila pa sibsibon ko diha sa hustisya. Dinhi ang Dios miingon nga iyang pangitaon ang nawala. Ug atong tan-awon ang bersikulo 31, atong basahon kini og dungan. Ug kamo nga ako mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibanan, mga tawo man, ug ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Jehova. Ug kamo nga ako mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibanan, mga tawo man, ug ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Jehova. Kinsa ang mga karnero? Siya mingon nga mga tawo. Ug ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Jehova. Mao nga gipahayag sa Dios nga ang mga tawo mga karnero nga giatiman sa Dios. Apan kini nga mga karnero nahisalaag o nawala. Maong sa Lucas 15, si Jesus unang nag-ingon, adunay usa ka tawo nga adunay usa ka gatos ka mga karnero. Sa pag-abot sa gabii, iyang giihap silang tanan ug gibutang sila sa turil. Nahadlok siya nga adunay mawala. Pero bisag unsaon niya pag-ihap, naay kulang usa. Mao nga usa sa usa ka gatos ang nawala. Busa aron makit-an ang nawala nga karnero, gibiyaan niya ang 99 sa kamingawan aron pangitaon ang usa. Sa Israel adunay daghang mga walog. Dili patag ang mga bukid diin asa nagdako ang mga karnero. Adunay mga bukid nga moabot og 500 ka metros ug ang mga karnero nga mubiya sa ilang mga magbalantay anaa sa peligro. Mahimo silang mahulog sa pangpang ug mamatay o mahimo silang kanon sa usa ka lobo. Apan adunay usa ka gatos nga karnero busa okay ra kung mawalang usa. Dili kini ang kasing-kasing sa usa ka magbalantay. Ang 99 nga anaa sa mayong kahimtang karon mabiyaan ug ang usa nga nawala pangitaon ug pangitaang nawala hangtod nga iya kining hingkaplagan. Gipangita niya kini hangtod nga makita niya kini. Wala lang niya gipangita kini bisan asa ug miundang sa dihang wala niya kini makaplagi. Apan wala siya muhunong kung dili niya kini makit-an. Apan iya kining nakit-an. Unsang iyang gipangita, unsang nawala? Nganong nasalaag man kita? Kita nahisalag ngadto sa sala tungod kay kita mibiya sa Dios. Ang kahulugan sa nahisalaag mao ang pagpuyo sa sala, pagsunod sa mga tinguha sa atong unod, pagsunod sa yawa nga adunay gahom sa hangin, ug pagbiya sa Dios ug sa pulong sa Dios. Sa dihang kita madala palayo, sumala sa giingon sa Panultihon kapitulo 24 bersikulo 11,
Kita gidala ngadto sa kamatayon, ilalom sa gahom sa yawa. Sukad sa naisalag kita tungod sa sala, giunsa man sa Dios pagpangita ang nawala nga karnero. Dili lamang niya kini simple nga makitaan, kundili kinahanglang bayran ni Jesus ang bili sa ilang sala. Mao nga ang maayong magbalantay naghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero. Ang maayong magbalantay naghatag sa iyang kinabuhi aron sa pagpangita sa nawala nga karnero nga nahisala agikan sa sala. Siya dili lamang usa ka maayong magbalantay nga nangita sa mga karnero ug nakakaplag kanila, apan siya usa ka maayong magbalantay nga mibayad sa mga sala sa nawala nga karnero. Busa sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 5 ang gipasabot niya diri kay Jesus. Ug hingbaluan ninyo nga siya gipadayag sa pagkuha sa atong mga sala, makasasala. Siya kinahanglan nga mamatay sa atong dapit aron sa pagbayad sa bili sa sala. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 5 ug hingbaluan ninyo nga siya gipadayag sa pagkuha sa atong mga sala ug diha kaniya wala man ing sala. Ang walay sala nga Ginoo namatay imbis na ang mga makasasala. Siya ang maayong magbalantay nga mihatag sa iyang kaugalingong kinabuhi alang sa mga karnero. Gingon sa Roma 5:8 nga sa mga makasasala pa kita, ang pagkahimo makasasala kay may salaag ug mahimulag sa Dios. Sa dihang mga kaaway pa kita sa Dios tungod sa atong mga daotang sala, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita namatay tungod kanato. Siya mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. Sa Lucas 19:10 miingon kay ang anak sa tawo mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas ni adtong nawala. Mianhi siya aron sa pagluwas sa nawala nga mga makasasala, apan unsaon man niya sa pagluwas kanila. Kinahanglan niyang bayran ang silot sa mga sala. Mianhi siya aron mamatay nga imbis sila. Busa sa mga makasasala pa kita na wala og halayo sa Dios ug iyang mga kaaway tungod sa atong daotang buhat. Roma 5:8 apan ang Dios nagpasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Aron kita maluwas, gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak sa dagway sa tawo ug gihatag siya aron mamatay isip halad ngadto sa krus. Una ang anak sa Dios, si Jesus namatay sa krus aron sa pagluwas sa nawala nga karnero. Sa unang Timoteo 2:6 nga naghalad sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan ang pagpamatuod paghimuon sa iyang nakaigo nga panahon. Gihalad ni Jesus ang iyang kaugalingon ingon nga lukat sa tanang makasasala. Ang pulo nga lukat nagpasabot nga ang usa ka tawo gibaligya alang sa salapi ug aron mahigawas kana nga tawo kinahanglan nimo nga bayran ang iyang bili, ang bili sa ulipon nga gibaligya ug tubson siya. Ang kwarta nga imong gibayad ni anang panahona gitawag og lukat. Ang kwarta gigamit ingon nga lukat. Giingon sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 6 nga nagahalad siyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan. Siya ang mitubos sa atong mga sala. Dili lang siya usa ka magbalantay nga nangita sa nawala nga karnero, kundili usa ka magbalantay nga namatay imbis kanato. Mao nga giingon sa Juan 10:11 ang maayong magbalantay sa mga karnero naghatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Atong basahon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Basahon nato kini sa dungan. Kay nagantos usab si Kristo sa nakausa tungod sa mga sala, ang matarong tungod sa mga dili matarong aron kita pagadad-on niya ngadto sa Dios, sa gipatay siya diha sa unod apan gibanhaw diha sa espiritu. Hangtod ni ana nga punto, kay nagantos usab si Kristo sa nakausa tungod sa mga sala. Ang Ginoo siya walay sala, apan siya namatay sa krus, ug siya nakadawat sa labing bug-at nga silot.
Tungod sa mga sala, aron mapasaylo ang atong mga sala, siya namatay aron mahimong halad, lukat, kay nag-antos usab si Kristo sa nakausa tungod sa mga sala. Si Jesus, bisan tuod siya matarong, siya namatay alang sa mga dili matarong, alang sa mga makasasala, aron kita pagadad-on niya ngadto sa Dios. Aron kita makaplagan, aron maluwas kita, ug aron madala kita sa Dios, kinahanglan nga mamatay si Jesus. Atong hunahunaon kana. Ang bugtong anak sa Dios nga katumba sa Dios, ang anak nga si Jesus namatay. Maong sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 25, kay kamusama sa mga karnero nga nanghisalaag. Kung biyaan ninyo ang Dios, mahisalaag kamo. Kung mahisalaag kamo, ang impyerno maong lugar diin mahisalaag ka hangtod sa hangtod. 1 Peter 2:25, kay kamusama sa mga karnero nga nanghisalaag apan karon na nagbalik kamo sa magbalantay ug magtatanaw sa inyong mga kalag. Sa diha nga kita makasabot ug mituo nga ang Ginoo namatay alang kanato, mibayad sa silot alang sa atong mga sala, ug ang Ginoo nakahimo na niini ang nawala nga karnero, balik na kamo ngadto sa magbalantay ug magbalantay sa inyong mga kalag. Karon, kitang mga luwas, dili na kita mao ang mga naisalaag nga mga karnero, kundili mga karnero nga mibalik sa gako sa Dios. Sa dihang iyang nakita ang mga Israelita sa Mateo 9:36, apan sa nakita niya ang mga panon sa katawhan, giabot siya og kaluoy kanila, kay sila nagakasubo ug nagakatibulaag ingon sa mga karnero nga walay magbalantay. Sila ang pinili nga katawhan sa Dios, ug sa Israel adunay mga eksperto sa balaod nga nagtudlo sa balaod, mga pari, iskriba nga nagtudlo sa kasulatan, ug mga pangulo, apan sila dili mga magbalantay. Busa, sa pagkakita ni Jesus sa panon sa katawhan, giabot siya og kaluoy kanila kay sila nagakasubo ug nagkatibulaag ingon sa mga karnero nga walay magbalantay. Giingon sa Mateo 18:14, dili mao ang kabubuton sa inyong amahan nga atuwa sa langit nga mawala ang usa niining mga gagmay. Si Jesus miingon, mawala ang usa niining mga gagmay. Sa diha nga kini mahisalaag, kini moadto sa impyerno. Dili niya gusto nga sila mawala ug malaglag. Tungod kay ang kalag gilalang sa dagway sa Dios, mao nga iya kining gihatagan og bili. Maong si Jesus miingon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 26, nga ang kinabuhi sa usa ka tawo mas bililhon pa kaysa sa tibuok kalibutan. Kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniyang iyang kalag, kun unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Ang kinabuhi nga dili mapulihan bisan sa tibuok kalibutan, dili ang kinabuhi sa pisikal nga lawas nga mulungtad sa mga dekada kun dili ang kalag. Maong gihatagan og bili sa Dios ang mga tawo ug gibayran niya ang bili pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang bugtong anak aron sila maluwas ug ang ilang kalag. Si Jesus ang maayong magbalantay nga nangita sa nawala nga karnero. Kinsa kana nga karnero? Basin mao kini ang mga dautan nga tawo nga nagpuyo sa luyo sa among balay o ang mangingilad sa silingang balay? Sila ba ang atong gipasabot? Dili. Ang matag usa kanato, usa ka nawala nga karnero atubangan sa Dios. Sa unang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 15, pulong nga matinumanon ug takos gayud nga pagalawaton sa bug-os nga si Kristo Jesus miani sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala nga kanila ako ang labaw. Si Apostol Pablo kinsa misulti niini nga mapulong mipahayag nga kanila ako ang labaw. Kung ang pangulo sa mga makasasala maluwas, kinsang dili maluwas? Si Kristo mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Ang pulo nga matinud-anon nagpasabot nga kasaligan ug tinuod. Ang pulong sa Dios mao ang labing matinud-anon ug tinuod sa tanang butang. Mao kini ang mensahe nga kinahanglang madawat sa tanang tawo. Si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Matag usa kanato kay makasasala. Ug siya mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala pinaagi sa pagkuha ug pagpakamatay niya alang sa atong nga sala. Gihatagan niya og bili ang kalag sa usa ka tawo nga labi pa kabililhon kaysa sa tibuok kalibutan. Nahibal-an ba ninyo kung unsa kadako ang iyang paghatag og bili sa nawala nga karnero?
Karong panahona adunay mga tawo labi na sa higayon sa kapakyasan moingon dayon sila nga patyon ko sila nga murag ang kinabuhi dili importante. Ang uban na gunauna usa ka adlaw ang tanan mamatay. Unsa ang bilin ini? Kausara ko mamatay. Kinahanglan nga dili kita maghunahuna og mulihok nga ingon ni ana. Walay usa nga mamatay sa bisan unsa nga kahimtang lang. Katapusan na ba kung mamatay ang lawas? Dili. Ang kalag mahulog sa walay katapusang impyerno. Bisag wala nay laing tawo sa kalibutan gawas nimo kung naginusara ra ka, moabot gihapon ang Ginoo aron luwason ka. Nganuman, kini nag-ingon usa ka karnero, aron makaplagan ang usa nga nawala nga karnero, ang magbalantay mubiya sa 99 sa kamingawan, ug mangita sa usa nga walay hunong nga magpangita hangtod nga iyang makita kini. Ug sa dihang iyang makita niya kini, giunsa niya kini pagpangita, pinaagi sa pag-adto bisan sa kamatayon aron maluwas ang atong mga kalag. Kung kita makasabot ug mosalig sa grasya sa Dios, atong makita ang Ginoo nga moabot aron sa pagpangita kanato. Mao kini ang nahitabo, hunahuna kini. Sa usa ka gansangon nga walog, usa ka karnero ang naisalaag ug nawala. Ang magbalantay nakadungog sa tingog sa karnero. Nakita niya kini nga napiit sa ubos nga kahoy ug giluwas kini sa wala pa kini mamatay. Unsay buhaton sa magbalantay karon? Dili niya kasab-an ang karnero o maingon nganong mipahawa ka sa ingon ni ana. Dili kini niya bunalan og manduan sunod nako. Dili siya magasulti o mga saba kaniya. Dili niya kinipugson sa pagsunod kaniya apan hinay-hinay niyang kuhaon ang karnero ug gibutang sa iyang abaga ug dad-on pauli sa balay. Iyang gipas-an ang karnero sa iyang mga abaga. Tungod sa iyang gugma sa karnero, wala niya igsapayan ang baho niini o unsa kini kahugaw. Gipas-an lang niya kini sa iyang mga abaga ug gidala sa balay. Kini nagpakita kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. Siya wala lamang nangita kanato ug nagluwas kanato apan iya kitang gipas-an ug gibutang siyang abaga. Sa Deuteronomio 1:31 atong nabasa kung sa unsang paagi ang Dios nangulo sa katawhan sa Israel. Sa ilang paglakaw gikan sa Ehipto ngadto sa yuta sa Kanaan, kini giingon, di nakita mo nga si Jehovah nga imong Dios nagdala kanimo, ingon sa usa ka tawo nga nagdala sa iyang anak nga lalaki sa tanan nga dalan sa inyong gilaktan, hangtod nga mingdangat kamo niining dapita. Nabasa ba nimo kini nga bersikulo sa Biblia? Atong tan-awon sa makadiyot ang Deuteronomio kapitulo 1 bersikulo 31, magdungan ta sa pagbasa. Ug sa kamingawan di nakita mo nga si Jehovah nga imong Dios nagdala kanimo ingon sa usa ka tawo nga nagdala sa iyang anak ka lalaki sa tanan nga dalan sa inyong gilaktan, hangtod nga mingdangat kamo niing dapita. Gingon dinhi imong Dios nagdala kanimo ingon sa usa ka tawo nga nagdala sa iyang anak nga lalaki sa tanan nga dalan sa inyong gilaktan, hangtod nga mingdangat kamo nining dapita. Ang Dios migakos kanila sa hugot sa iyang mahigugmaong mga bukton. Ingon niini gigakos kita sa Dios, kitang mga nahisalaag nga mga makasasala. Gipas-an niya kita sa iyang mga abaga o gipapauli kita. Kung atong hunahunaon kini nga talanawon, atong masabtan gayud kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. O gingon sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 6, ug sa iyang pag-abot sa balay magatigom siya sa iyang mga abyan ug sa iyang mga silingan nga magaingon kanila managlipay kamo uban kanako kay akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala, akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala. Wala siya magbaya nga naginusara kundili gitigom niya ang tanan niyang mga higala o mga silingan nga nagingon, managlipay kamo uban kanako kay akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala. Nagsaulog siya, nakit-an ako ang nawala nga karnero tungod kay iyang nakit-an ang iyang nawala nga karnero. Giingon sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 7, magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol, labaw pa sa kasiyaman ug siyam nga mga mataro nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Ang ubang mga tawo nag-ingon nga ang kasiyaman ug siyam nagtumong sa mga Fariseo ug mga eskriba, apan kana sayop. Ang kasiyaman ug siyam maong mga tawo nga naghinulsol, dili sila ang nawala nga karnero. Ang mga tawo nga naluwas nga naghatag og kalipay sa Dios, apan sa dihang ang bag-ong naluwas nga tawo maghinulsol,
Ang adunay mas dakong kalipay sa langit. Hunaw na ang usa ka pamilya nga adunay daghang maanak. Kung nawala ang usa ka bata, ang labing gikahadlukan sa pamilya mao ang paghunahuna nga ang bata nawala sa kangturan. Apan sa milagrosong paagi ang bata nakit-an nga buhi ug nabalik. Unsa kadako ang ilang kalipay? Syempre, ang pamilya malipay sa ilang mga anak kaluwas. Apan, adunay mas dakong kalipay sa usa nga nawala ug karon nakit-an. Ang maong matang sa kalipay, masinati sa langit kung ang usa ka makasasala maghinulsol. Joyful news, the heavenly bells ring, the sinner far away has returned. Glory, glory to the Lord above, heaven's harp resounds with praise. Kung ang usa ka makasasala maghinulsol o mubalik, adunay kalipay sa presensya sa mga anghel, ang mga mensahero sa Dios nga nagsaulog uban sa langit. Ang Hebreyohanon 11:14 nag-ingon, dili ba silang tanan mga espiritu nga mag-aalagad nga gisugo aron sa pag-alagad tungod niadtong mga manununod sa kaluwasan? Dili sila mahimong mga anak sa Dios o mga babayi nga maminyo kang Kristo. Ug sa diha nga ang mga anghel makasala, si Jesucristo dili mamatay alang kanila. Ang mga anghel lahi sa mga tawo tungod kay gilalang sila sa Dios isip mga espiritu sa balaang buhat. Samtang ang mga anghel nag-alagad sa Dios, sila usab gipadala aron sa pag-alagad ni adtong nakadawat sa kaluwasan, ang mga anak sa Dios nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Mateo kapitulo 18 bersikulo 10, magmatngon kamo nga dili kamo magtamay sa usa niining mga gagmay, kay nagaingon ako kaninyo nga dito sa langit ang ilang mga manulunda nagatan-aw sa nawong sa akong amahan nga atua sa langit. Nahibalaan ba ninyo nga ang matag na luwas nga tawo adunay anghel nga magbalantay? Nag-ingon sa Daniel 12:1, ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan adunay anghel, si Miguel Arkanghel. Sa dihang ang Israel nakasala ug nagatubang sa kalaglagan, sila bug-os nga napildi. Apan sa dihang gipahiuli sa Dios ang Israel, mitabang siya sa gamhanang paagi. Pananglitan sa dihang ang mga Israelita hapit nang musulod sa yuta sa Kanaan, usa ka makahadlok nga tawo kalit nga mitungha nga may espada sa iyang kamot. Si Josue nga nahadlok nangutana, kinsa ka? Josue 5:13, kadapig ba ikaw namo kun sa among mga kaaway? Bersikulo 14, dili apan ingon nga prinsipe sa panon sa kasundaluhan ni Jehova mianhi ako karon. Kini mao si Miguel nga Arkanghel, ang anghel nga nagbantay sa katawhan sa Israel. Sa diha nga ang Dios nakig-away alang sa Israel, walay makatumbas sa iyang gahom. Sama sa giingon sa Josue kapitulo 23 bersikulo 10, usa ka tawo kaninyo mulutos ug usa ka libo, kay si Jehova nga inyong Dios siya mao ang makig-away alang kaninyo ingon sa iyang gipamulong kaninyo. Gipadala sa Dios ang iyang mga anghel aron makig-away alang sa Israel. Daghan sa maong mga panghitabo ang nahisulat sa Biblia. Sa dihang si Sennacherib hari sa Assyria, ilang gilibutan ang Jerusalem ug gihulga ang Juda nga patyon silang tanan kung dili sila mo surrender. Si Haring Ezekias miadto sa templo ug giablihan ang hulga nga sulat nga gipadala sa hari sa Assyria. Siya nagampo, "O Dios, unsay among buhaton kining tawhana nagbiay-biay kanimo? Imo ba siyang pasagdan nga sama niini?" Wala madugay, miabot si propeta Isaías ug miingon ayaw kabalaka. Karong gabii ang Ginoo makiglabot kanila. Isaías 37:36, ug ang manulunda ni Jehova migula ug gipamatay sa kampo sa mga Asiryahanhon ang 100 ug 5,000 ug sa pagbangon sa mga tawo sayo sa pagkabuntag ania karon kining tanan mga minatay. Ang Israel wala magpagawas og usa ka pana. Ang anghel miadto gilaglag ang kasundaluhan sa Assyria. Adunay daghang ingon nga mga panghitabo sa Biblia. Bag-o lang tan-awang nitabo ang Hamas misulay sa paglaglag sa Israel sa kalit. Ang samang butang nahitabo panahon sa unong kaadlaw nga gubat. Ang Hamas nagpabuto og libuan ka mga missile sa Israel sa mubo nga panahon apan unsang nahitabo tungod sa maong gubat.
Ang Israel miadto ug mipatay og mga 46,000 ka tawo sa Gaza. Diha sa mantalaan sa miaging adlaw, mga 46,000 ka tawo ang namatay sa Gaza. Sa usa ka gutlo ang tanan mahimong mamatay. Kinahanglan nga dili nila hilabtan ang Israel. Sa dihang tabangan sa Dios, ang Israel bisag magtigom ang tibok kalibutan ug makigubat, dili sila makadaog. Ngano mapildi ba nila ang Dios? Sa dihang mawala na ang nasod sa Israel sa yuta, ang Biblia mahimong bakak. Busa gipalihok sa Dios ang iyang maanghel aron panalipdan ang Israel. Apan sila rabang iyang gitabangan, gipanalipdan usab niya ang naluwas nga mga magtotoo. Busa giingon, magmatngon kamo nga dili kamo magtamay sa usa niining mga gagmay. Nganuman, tungod kay ang ilang mga anghel anaa kanunay sa presensya sa Dios, nagsulti sa Dios mahitungod sa iyang mga anak. Sa basahon sa mga buhat atong makita nga si Pedro gibalhog sa bilangguan. Sa sunod nga adlaw sa dihang hapit na siya bitayon, pipila lang kaadlaw human gipunggutan si Santiago. Ang mga balaan nagtigom sa Jerusalem ug nagampo, Dios luwasa si Apostol Pedro. Niadtong higayuna gidala sa Dios ang anghel ngadto kang Pedro. Naghunaw na si Pedro samtang ginakadinahan. Ugma makita na nakong Ginoo. Malinawon kaayo siya nga naghunaw na nga makig-uban siya sa Ginoo nga naghinanok siya sa pagkatulog. Ang anghel miingon, bangon, bangon. Apan hinanok kaayo ang iyang pagkatulog ni Pedro ug gitapik siya sa iyang kilid, nakamata si Pedro ug nangatangtang ang mga kadena. Ang pultahan sa prisuhan na abli sa iyang kaugalingon, ang tanang gwardya nangatulog pag-ayo. Ang unang pultahan na abli, ang ikaduha ug ang ikatulo nga pultahan, hangtod nga ang tanang pultahan sa bilangguan na abli. Sa iyang pagbiya, si Pedro naghunaw na nga siya nagdamgo, apan siya nakasabot, ang Dios nagpadala og usa ka anghel aron sa pagluwas kanako. Busa si Pedro sa balay diin nagampo ang mga magtotoo sa lawak sa itaas sa balay ni Maria, nanuktok siya sa pultahan. Miabot ang katabang ginganlag roda. Sa dihang naila niya ang tingog ni Pedro, siya nalipay ug wala niya nablihan ang pultahan. Apan siya midagan sa sulod ug miingon, ania na si Apostol Pedro. Ang mga tawo sa sulod mitubag, dili kana siya, anaa siya sa prisuhan. Bisa nagampo sila, murag wala sila makatuo nga siya gibuhian. Mingon si Roda, dili, kana tinod nga tingog ni Pedro. Ug sila mitubag, buhat 12:15, manulunda kana kaniya. Naibalaan ba ninyo nga ang matag naluwas nga tawo adunay anghel nga magbalantay? Si Jesus mismo ang nagsulti niini. Adunay usa ka anghel sa akong kiliran. Nagbantay kanako, sakto kana. Busa, kinahanglan kitang magamping. Kung adunay magbuhat og daotan kanako o magbuhat og daotan kanako, ang akong anghel magsumbong sa Dios nga Amahan. Dili lang ako apan ang matag luwas nga magtotoo adunay anghel nga magbalantay. Kung sa imong unahuna ang tanan nga imong gibuhat gitaho, maayo daotan. Busa dili kita angay magbuhat og daotan. Ang manulunda mahimong miingon, O Dios, ang imong anak nga sama niini kahibulungan, makapahimuot ug maginabuhi sumala sa imong kabubuton ug bulahan ka nga nakabaton kag anak nga sama niini. Apan kung masayop ka, ang manulunda mahimong mingon, O Dios, ang pagkakita sa ingon nga bata mahimo nga makapahigawad kanimo, dili na tutugutan nga mahitabo ka na. Sapagkat tinuod ang tanan gitaho, busa ang mga manulunda nalipay kung adunay maluwas. Sa mao nga pagkaagi nagaingon ako kaninyo nga adunay kalipay sa tubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang mga anghel dinhi mga mensahero sa Dios. Sa diha nga usa ka tawo maluwas, adunay usa ka dakong selebrasyon sa langit. Kung imong hunahunahon ka na, dili nimo mahunahuna kung unsa ka malipayon ang mga anghel sa kaluwasan sa usa ka makasasala. Ug hunahunaa ang magbalantay unsa kalisod ang pagpangita niya sa nawala nga karnero. Naglaglag siya sa kabukiran. Ug sa dihang nakita niya kini, ang kalipay sa pagpangita niini makapalimot kaniya sa tanang kalisdanan. Mupauli siya og moingon,
Paglipay kamo uban kanako. Lucas kapitulo 15 bersikulo 6, malipayon kayo siya. Wala na siya kabalo kung unsa ang iyang buhaton. Malipayon gayud ang Dios tungod kanato. Karon atong tan-awon pag-usab ang Lucas kapitulo 15. Lucas kapitulo 15. Sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 7 atong basahon. Magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinusol, labaw pa sa kasiyaman ug siyam nga mga mataro nga walay kinahanglan sa paghinusol. Busa samtang nalipay ang Dios sa dihang kitang mga naluwas uban nga nagpuyo sa pagtuo sa panagambitay ug sa kalipay, mas malipay siya kung ang usa ka makasasala maluwas. Nganuman, tungod kay gihigugma niya pag-ayo ang maong makasasala. Aduna pa bay mga tawo nga dili luwas dinhi? Sama kamo sa nawala nga karnero. Kinahanglan nimo nga masabtan dayon ug mosalig sa grasya sa Dios. Sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 6, diha kaninyo sukad sa adlaw sa pagkadungog ug sa pag-ila ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Sa pagkatinuod, kung atong madungog ug masabtan ang grasya ug pulong sa Dios, mao kini ang adlaw nga atong mahimamat ang Ginoo. Nalipay ko pero mas nalipay ang Dios. Atong tan-awon ang bersikulo 8, Lucas kapitulo 15, bersikulo 8 kutob 10. Kung kinsang babayehan na nga adunay napulo ka drakma, kung siya kawad-an og usa, dili magdagkot og usa ka lamparahan ug magsilhig sa balay ug sa masingkamuton mangita hangtod iyang makaplagan kini ug sa iyang hingkaplagan kini magtigom siya sa iyang abyan ug masilingan nga mag-ingon, maglipay kamo uban kanako kaya kung hingkaplagan ang drakma nga nawala. Sa maong pagkaagi magaingon ako kaninyo nga adunay kalipay sa tubangan sa manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinusol. Kini nga bersikulo nag-ingon, ang babayi adunay napulo ka piraso nga pilak ug ang usa ka piraso nga pilak katumba sa usa ka denaryo. Ang denaryo may usa ka adlaw nga suhol sa usa ka mamumuo. Kung ang usa ka lalaki makahimamat sa babayi nga gusto niya pakaslan, sila magdesisyon nga magpakasal. Kung makadesisyon na sila nga magpakasal, ang pamanhunon muhatag og dot nga kasagarang napulo ka pirasong plata nga gihigot ug ihatag sa pangasawunon. Mao nga gihatagan niya og bili kini pag-ayo ug ang babaye magsulob niini ingon usa ka dekorasyon sa ulo. Giisip niya kini nga hinungdanon. Apan niini nga istorya, ang babayi adunay napulo ka piraso nga pilak ug nawala ang usa. Niini nga kaso dili lang bahin sa kantidad sa pilak, kundili ang kamatuoran nga gihatag kini sa lalaki nga iyang bana isip timaan sa ilang kasabutan nga magpakasal. Ang mawad-an bisag usa maisip nga kapakyasan sa babaye. Ug kung mawala kini, mahimong dili madayon ang ilang kasabutan sa kaminyoon. Kini usa ka seryoso kaayo nga butang. Busa kining babaye gidagkutan niya ang lampara ug nanilhig sa balay. Ang rason ngano nga gipasiga niya ang suga kay wala may bildo nga bintana kaniadto sama sa ato karon. Ang bintana kaniadto dili sama sa klaro nga bintana nga ania kanato karon. Wala pay bildo nga mga bintana. Sila adunay usa ka gamay nga lungag alang sa bentilasyon aron makasulod ang hangin. Busa ngit-ngit ang balay. Ug tungod kay lisod tan-awon kun asa kini nawala, iyang gidagkutan ang lampara ug gisusi pag-ayo ang matag suok nga nanilhig sa sawog aron makasiguro siya nga iya kining makit-an.
Mahimo kining matabunan sa basura o gitago sa abog. Busa gidagkutan niya ang lampara og makugihong nangita ni ini. Ug unya nakita niya kini, sa dihang nakita niya kini unsa ang iyang gibuhat. Gitawag niya ang iyang mga higala ug silingan. Ang pagtawag sa mga higala ug silingan nagpasabot nga pagsaulog. Pagsaulog. Kinahanglan niyang pakanon sila ug sa pagkatinuod, ang gasto labaw pa sa bili sa usa ka piraso nga plata. Apan nagatigom siya sa iyang mga abyan ug sa iyang mga silingan, managlipay ka muuban kanako kay akong hingkaplagan ang drakma nga nawala. Hangtod nga nakit-a niya kini, wala na siya makatutok sa bisan unsa. Daghan pa siya nga mga butang nga buhaton apan iyang gipadaplin kini sa pagkakaron ug nagpokus lamang sa iyang pagpangita. Ug sa dihang iyang nakitaan kini nalipay siya pag-ayo. Dili lamang siya milukso sa kalipay kundi magatigom siya sa iyang mga abyan ug sa iyang mga silingan, managlipay ka muuban kanako kay akong hingkaplagan ang drakma nga nawala. Sa dihang nakaplagan ang nawala nga karnero, gitawag usab niya ang iyang mga higala ug mga silingan ug siya maingon, nakaplagan ko ang nawala nga plata. Nakaplagan ko ang nawala nga plata. Busa ang iyang mga higala nangalipay uban kaniya. Ayaw kini magtanga, mahimo kang magkaproblema. Busa kauban sila nga naglipay. Lucas Kapitulo 15G, sa mao nga pagkaagi nagaingon ako kaninyo, giingon ni Jesus nga dunay kalipay sa tubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Nahibalaan ba ninyo kini? Bisan na maanghel nagmaya. Kung ang tawo nga atong gi-evangelize naluwas, ang tawo nga nag-evangelize mubati usab og kalipay, dili ba? Ang tawo nga naluwas nalipay, ug ang tawo nga nag-evangelize usab nagmaya, ug ang mga tawo sa iyang palibot nag-ingon, "O kanang tawhanan naluwas, maayo ka na. Nindot kaayo paminawon ka na." Nalipay ang tibok iglesia, walay laing kalipay nga ikatandi niini. Sa Sefanias Kapitulo 3 bersikulo 17, si Jehova nga imong Dios anaa sa imong kinataliwad-an, usa nga makagagahom nga magaluwas. Siya magamaya tungod kanimo uban ang kalipay, siya mopahilom diha sa iyang gugma, siya magamalipayon tungod kanimo uban ang pag-awit. Ang Dios nalipay kaayo kanato nga dili niya mapugngan kini nga pagbati. Bisan kung ang usa ka makasasala maginulsol ug magluwas, ang iyang kalipay nag-awas. Ang pagpasiga sa lampara nga gihisgutan sa Filipos Kapitulo 2 bersikulo 16 nagtumong sa nga nagapatugbaw sa pulong sa kinabuhi. Ang pagpaambit sa ebanghelyo mahitungod sa pagpatinaw sa kahayag sa pulong sa kinabuhi. Kini mahitungod sa pagpatinaw sa kahayag sa ebanghelyo ug sa grasya sa Dios sa pagpangita sa mga makasasala. Maghimo man kita og personal nga pagtambag o nagpahigayon og Bible seminar, atong gipatin-aw ang pulong sa kinabuhi aron makit-an ang nawala nga makasasala, ang matag kalaghingpit nga bililhon. Alang kanato nga kaniadto naluwas, gipahinumduman sa Hebreo 2:3 ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Unsang butangan ni ining kalibutana ang mas importante kaysa sa kalag? Mingon si Jesus nga bisan kung ihatag nimo ang tanan dinhi sa kalibutan, dili kini katandi sa kantidad sa usa ka kalag. Maluwas ba sa labing adunahan nga tawo sa kalibutan ang usa ka kalag kung ihatag niyang iyang tanan nga kabtangan? Dili, kini imposible. Kung wala ang kamatayon o pag-ula sa dugo sa bugtong anak sa Dios, ang kaluwasan dili posible. Ang bilis sa kalag labaw pa sa bisan unsa nga atong mahuna-huna. Busa, nganong ang usa ka piraso sa plata adunay dakong kahulugan og bili? Kini tungod kay sa unang sambingay, ang maayong magbalantay nga nagrepresenta sa Dios, mihatag sa iyang kaugalingong kinabuhi aron sa pagluwas sa nawala nga kalag. Busa ang nawala nga pilak nagrepresenta sa usa ka dako nga kantidad, usa ka butang nga dili masukod sa salapi. Sa samang paagi ang kalag sa matag usa ka tawo mas dako ug mas importante. Sa 62 na katuig ang milabay sukad maluwas ko, tingali dunay na. Sa 62 na katuig ang milabay sukad ako naluwas, tingali dugay na ang milabay.
Sa paglabay sa katuigan na sinati nako ang daghang kalipay ingon man ang kalisdanan ug ang pipila sa maong mga handumanan nakalimtan na. Apan ang panahon nga ako naluwas nagpabiling nga ingon katinaw sama sa nahitabo kagahapon lamang. Sa dihang una nakong nasabtan ang ebanghelyo, nalipay kaayo ko nga dili nako mahibalan kung kiniusa lamang ba kadamgo o kamatuoran. Naguna-una ako nga kung damgura walay kapuslanan. Mo nga gikurot na kung akong kagalingon aron masiguro nga dili kini damgo, kini tinuod. Napuno ko sa kalipay ni anang gabi una, kinahanglan kog maglakaw sa ngit-ngit sulod sa 4 ka kilometro human ko manaog sa bus kay nag-alagad ko sa usa ka iglesia sa probinsya. Niadtong higayuna ngit-ngit kaayo pero nalipay kay ko nga nagsugod kog sayaw samtang naglakaw. Walay usa nga nakakita kanako, mao nga akong gibuhian ang tanan. Kung adunay nakakita nako, tingali maguna-una sila nga buang ko. I'm redeemed, Jesus saves me and keeps me just now. Ang panumduman sa gayon nga ako naluwas, nagpabilin nga tinaw sama sa nahitabo kagahapon. Usa kadto ka malipayon ug makapahinganghang kasinatian ug kana nga kalipay magpabiling lig-on bisan karon. Ang tawo nga naluwas nagmaya, ang tawo nga nag-evangelize nagmaya, ang tibok iglesia nagmaya, ug ang Dios mismo nagmaya sa hingpit. Mao nga dili nato kalimtan kung unsa ka importante o ka mahinungdanon alang sa matag tawo nga maluwas. Atong hinumduman nga kinahanglan natong buhaton ang tanan nga atong mahimo sa pagpaambit sa ebanghelyo. Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi o gibayran ang dakong kantidad aron maluwas ang mga makasasala. Ang balang espiritu, ang babaye, nagrepresenta sa iglesia. Ang balang espiritu naglihok pinaagi sa iglesia sa pagpangita sa mga makasasala. Pinaagi sa balang espiritu nagdanag sa kahayag sa ebanghelyo sa Dios ang pulong sa kinabuhi sa pagpangita sa mga makasasala. Tungod kay ang Ginoo mibayad sa bug-os nga bili sa atong mga sala, ang balang espiritu nagtabang kanato nga masabtan ang grasya sa Dios. Sa Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 7, gingon nga ang may igdulungog magpatalinghog sa ginaingon sa espiritu sa mga iglesia. Ang balaang espiritu nagsulti pinaagi sa iglesia o pinaagi sa mga luwas nga mga magtutuo. Ang balaang espiritu nagtudlo kanato pinaagi sa pulong ug nakigsulti sa mga dili luwas pinaagi sa iglesia. Sa Juan Kapitulo 15, versikulo 26 to 27, giingon nga ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa amahan, siya muhatag sa pagpamatuod kanako ug kamo magahatag usab og pagpamatuod kay sukad sa sinugdan kamo nakig-uban kanako. Una, ang balang espiritu magpamatuod mahitungod sa Ginoo. Magpamatuod siya mahitungod sa grasya nga nahimo pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus ug sa iyang pagkabanhaw. Ug kadtong nangaluwas, nagapamatuod usab. Dili nato kalimtan nga ang balang espiritu naglihok pinaagi kanato sa pagluwas sa mga makasasala. Nag-ingon sa Roma Kapitulo 10 versikulo 14 kutob 15, ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala niya hidunggi, ug unsaon nila ang pagpakadungog nga wala may magwawali, ug unsaon sa pagwali nila gawas kung sila ipadala. Bisan pa nga si Jesus nakabot na sa walay katapusang katubsanan ug kaluwasan dito sa krus, kung walay magwawali unsaon man sa mga tawo nga mutuo makasabot ug maluwas. Kini imposible. Ug unsaon nila nga ang pagpakadungog nga wala may magwawali, ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hingdunggi. Kung ang usa ka luwas nga tawo magpabilin nga hilom, walay usa nga maluwas. Busa human sa iyang pagkabanhaw, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, Juan 20:21, ingon nga ang amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Si Jesus gipadala sa Dios kamahan aron mamatay sa krus, magula sa iyang dugo, ug aron sa pagtubos sa atong mga sala, ug iyang gitapos kana nga buhat ngadto sa krus. Ug human sa iyang pagkabanhaw, si Jesus miingon ni Ana, ingon nga ang amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Kini dili lamang alang sa iyang matinun-an apan alang usab kanatong tanan. Ako nagasugo kaninyo.
Si Jesus gipadala sa amahan aron mamatay sa krus ug tapuson ang buhat sa kaluwasan nga magdala kanato og walay katapusan nga katubsanan. Karon gipadala kita aron sa pagsangyaw nini nga mensahe sa pagmantala sa kamatuoran nga iyang gituman alang kanato. Sa Juan 20:22, dawatan ninyo ang Espiritu Santo ug sa Juan 20:23, kang bisan kinsang masala nga inyong pasayloon kana ginapasaylo kanila, kang bisan kinsang masala nga inyong pugnan kana ginapugnan kanila. Ang balaang Espiritu naglihok pinaagi sa mga magtutuo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang balang espiritu mao ang nangita sa nawala nga mga makasasala. Sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 8, kinsang babayi nagtumong sa iglesia. Ang pulong nga iglesia kay pangbabayi nga pangalan nga nagtumong sa iglesia isip babayi niini nga tudling. Ang iglesia diin nato ang Ginoo nagpakaylap sa ebanghelyo pinaagi sa luwas nga mga magtutuo. Busa dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kana ginapasaylo kanila. Kung atong ipadayag ang kamatuoran sa gibuhat ni Jesus sa krus, ang mga tawo makadawat og kapasayloan ug kaluwasan. Apan kung kita magpakahilom og dili mo paambit sa ebanghelyo, kadtong dili makadungog mahiadto sa impyerno. Unsa nga pribilehiyo nga mahimong bahin niini nga buhat. Mao kini ang hinungdan nga kita kinahanglan nga magdali og matinguhaon nga ipaambit ang ebanghelyo ug modala sa mga makasasala ngadto sa kaluwasan. Kung kita nga mga naluwas maghilom unsaon man pagkaluwas ni bisan kinsa. Bisan sa miyembro sa atong pamilya makaingunta nga kung dili ka maluwas maadto ka sa impyerno. Motubag sila dili ko igsapayan. O mas gusto ko nga moadto sa impyerno busa pasagdi ako nga maginusara. Apan, dinhi ba matapos ang panag-istoryahanay? Dili, human sila mamatay ug moadto sa impyerno, sila moingon kung adunay tinuod nga langit ug impyerno, gipaambit munta kanako ang ebanghelyo sa husto. Mahimong motubag ka, gisulayan nako. Apan makaingon sila, wa man ka muhilak nako, wala gyud ka magtagad. Sa kadugayan, basin masuko pa sila kay wala kita magdali-dali sa pagsulti kanila. Ang nawala nga pilak, anaa sa atong kaugalingong balay, sila ang mga tawo nga labing suod kanato. Pasagdan na lang ba nato ang mga tawo nga duol nato? Dili, kinahanglan natong pangitaon sila ang atong mga sakop sa pamilya, paryente, higala, silingan, sama sa pagtagkot sa lampara, pagsilhig sa balay ug makugihong pagpangita, kung kita mangita kanila ang balang espiritu mutabang sa pagpangita kanila. Mga buhat 1:8, apan managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo. Pinaagi sa balang espiritu ang ebanghelyo gipadayag. Busa sa Roma 1:16 si Apostol Pablo miingon, kay dili ko igakaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga motuo. Kining ebanghelyo mao ang gahom sa Dios nga nagdala sa kaluwasan sa tanan nga mituo. Colosas 1:6 nga miabot kaninyo sukad sa adlaw sa pagkadungog ug sa pag-ilan ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Ang ebanghelyo nga nagdala sa kaluwasan moabot kanato sa diha nga ang maayong balita giwali sa pagkadungog ug sa pag-ilan ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Ang pagsabot motultol sa kaluwasan, kinahanglan nga masabtan nato nga ang atong mga kritiko nag-ingon kadtong mga tawo dili lang musulti kanimo nga motuo, kinahanglan nimo nga masabtan kini. Mateo 13:23, apan ang nahapuga sa maayong yuta mao kadto ang nagapatalinghog sa pulong ug nakasabot niini. Pila ka beses nga gisgutan sa Biblia ang pagsabot. Unang Korinto 1:21, gikahimutan sa Dios ang pagluwas ni adtong nagatuo, pinaagi sa kabuangan sa pagwali. Sa Mateo 13, apan ang nahapuga sa maayong yuta mao kadto ang nagpatalinghog sa pulong ug nakasabot niini. Ang balang espiritu makahimo sa pagsabot. Ang pagwali sa ebanghelyo ingon og usa ka binuang nga paagi, apan ang Dios nahimuot sa pagluwas ni adtong mituon niini. Busa maminaw man sila o dili, kinahanglan natong ipahayag kini. Tell it and pray, be a witness every day. Mao kini ang angay natong buhaton. Kini ang makapahimuot sa Dios.
Busa sa dihang ang usa ka tawo maluwas sa Sefanias kapitulo 3 bersikulo 17, usa nga makagagahom nga magaluwas, siya magamaya tungod kanimo uban ang kalipay. Siya nagmaya uban sa mga anghel. Busa kung adunay maluwas, dili lang ta moingon, o naluwas na sila. Imbis kita magmaya ug nagapasalamat nga magkauban. Ug karon atong tan-awon ang Lucas kapitulo 15 gikan sa bersikulo 1 hangtod 12. Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod 12. Si Jesus miingon may usa ka tawo nga adunay duha ka anak nga lalaki. Ang manghud kanila miingon siyang amahan, amahan ihatag kanako ang bahin sa imong bahandi nga mabahinan kanako. Ug iyang gibahin-bahin kanila ang iyang kahimtang. Sa usa ka panimalay, adunay duha ka anak nga lalaki. Ang kamanghuran nga anak miingon siyang amahan, tay aduna kay kabilin nga ihatag kanako inig kamatay nimo, dili ba? O naa, apan dili ko makahulat hangtod ni ana palihog ihatag nako karon. Dili nako mahimo kana. Tuyo ba nimo nga usikan ang tanan sa usa ka lugar? Dili ko kani usikan. Palihog ihatag kana kanako. Ako miingon nga dili. Palihog. Nagseryoso na kini, bastos ka anak, sige. Busa ang amahan mihatag sa panulundon kanila ang magulang ug ang manghud. Ang tagsa-tagsa nakadawat sa iyang bahin. Kasagaran ang kabilin gihatag pagkahuman sa pagkamatay sa amahan, apan murag ang kamanghuran nga anak adunay kaugalingon nga plano. Gitigom niya ang tanan niyang bahandi, tingali gibayluan niya kini kwarta, ug miadto sa layong yuta nagplano siya nga magkinabuhi sumala sa iyang kaugalingong gusto. Apan iyang giwaldas ang tanan sa usa ka maluho nga pagkinabuhi na ilhan ang dili maayong higala, dili maayong nga babayi ug mga sugarol. Drinking more and more, drinking until this night is over, going crazy and falling down. Gisayang niyang tanan, ug misamot pa ang kahimtang kay adunay kagutom. Matud pa sa Lucas 15:14, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong yutaa. Sa dihang wala na siya makaon, nagtrabaho siya sa kaumahan, nagatiman og mga baboy, ug siya nagpakaon sa mga baboy. Ang mga baboy giisip nga hugaw kaayong mga mananap taliwala sa mga Hudyo. Dili sila mukaon og baboy ug dili tugutan nga magtipig og baboy. Syempre kana usab adunay espiritual nga kahulugan. Apan ania siya nagatiman sa mga baboy ug bisan ang mapanit nga gikaon sa baboy wala kaniya. Walay naghatag kaniya bisan unsa. Karon siya gigutom. Sa dihang hapit na siya mamatay, siya miingon, Lucas kapitulo 15 bersikulo 17, kapid-an ka mga mamumuo sa akong amahan nga nahupngan sa tinapay. Ang akong amahan dato ug bisan ang iyang sinuhulan nga mga sulugoon maayo ang pagpuyo ug ako ania nga nagakamatay sa kagutom. Dili ko mamatay nga ingon niini. Magmaisugon ko ug mobalik ako sa akong amahan, puno siya sa gugma ug pasayloon ko niya. Lucas kapitulo 15 bersikulo 18 kutob 19, mutindog ako ug moadto sa akong amahan ug moingon ako kaniya, amahan nakasala ko batok sa langit ug sa imong atubangan. Ako dili natakos paganganlan nga imong anak, buhata ako ingon nga usa sa imong mga mamumuo. Buot ipasabot, mangayo siya nga tagdon siya isip usa sa mga sulugoon. Gitigom niya ang iyang kaisog ug mibalik sa iyang amahan. Nagmaisugon siya ug mibalik siya sa iyang amahan ug miingon, apan sa halayo pa siya, atong tan-awon Lucas 15:20, ug mitindog siya ug miadto siyang amahan, apan sa halayo pa siya ang iyang amahan nakakita kaniya ug giabot og kaluoy, ug midalagan ug migako sa iyang liog ug mihalo kaniya ug ang anak mingon kaniya, amahan nakasala ko batok sa langit ug sa imong atubangan ug dili nako takos pagatawgon nga imong anak. Siya mihangyo nga trataron sama sa usa ka sulugoon, apan sa halayo pa siya, sa unsang paagi ang iyang amahan unang nakakita kaniya? Pagkahuman nga mibiya ang iyang anak lalaki, ang mga adlaw sa amahan dili malinawon, miingon siya, tingaling akong anak nag-usik-usik sa tanan niyang kwarta, ug nahimong makililimos o tingali na sakit siya. Nagtuo ko nga basin mamatay siya sa kagutom, tungod niini nga mga kagutom. Lost child, come back.
Sa Salmo 14:2, si Jehovah nagsudong sukad sa langit sa ibabaw sa mga anak sa mga tawo, sa pagtan-aw kung may usabang nakasabot nga nangita sa Dios. Gitan-aw sa Dios kung kinsa ang nagpangita kaniya, matag adlaw gihuna-huna samahan iyang anak nag-ingon, taysa ayaw kandaduhi ang pultahan. Sa matag gayon nga mubalik ang iyang anak, ang amahan andam kanunay sa paghatag kaniya init nga pagkaon. Gikan sa buntag hangtod sa gabii, siya naghulat, naglaom nga mubalik ang iyang anak, ug miingon siya bisan hangtod niining adlaw siya wala mubalik. Apan sa pagsalop sa adlaw, ing nakita ang usa ka niwang makalilimos nga naglakaw sa dalan, ug sa dihang gitan-aw pag-ayo sa amahan iyang namatikdan, pareho silag paagi sa paglakaw. Ang iyang amahan unang nakakita kaniya. Naluoy siya kaniya. Nidagan siya, ang pagdagan sa usa ka tigulang dili sumala sa naandan nga kultura apan dili na kini hinungdanon. Ang iyang kasing-kasing na puno sa kaluoy sa iyang anak. Midagan siya ngadto kaniya ug mihalo kaniya nga nag-ingon, "Anak ko, nibalik ka." Dakong pagmahay ang gibati sa anak. Halos dili na siya makasulti ug miingon siya, "Tay, dako kaayo ang akong sala diha sa imong atubangan." Amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan ug dili na ako takos pagatawgon nga imong anak. Dinhi daw dili siya makapangutana, isipa ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Ang amahan wala maghisgot ug bisan unsa mahitungod sa sala sa iyang anak. Wala siya mangutana, di ini mo gigasto ang kwarta, unsay nahitabo? Wala, mapasalamaton ug malipayon lang kaayo ang amahan kay nibalik na ang iyang anak. Busa, siya miingon, "Dad-an ninyo pagdali ang labing maayong kupo ug isulob ninyo kaniya. Gihubo niyang iyang isulob nga trapo nga nahugawan sa hugaw sa baboy, ibutang kini kaniya ang labing maayong kupo. Butang yog singsing ang iyang kamot ug mga sapin ng iyang matiil." Walay sapatos, siya nagtiniil. Niadtong panahona, wala gani sapatos ang maulipon. Ang labing maayong kupo nagrepresenta sa bisti sa kaluwasan. Sa dihang si Adan ug Eva misupak sa sugo sa Dios ug gipapahawa sa tanaman sa Eden, Genesis 3:21, ug si Jehovah nga Dios nagbuhat alang kang Adam ug sa iyang asawang mga sinina nga panit ug iyang gibistihan sila. Naibalaan ba ninyo kini? Aron makahimog mga sapot nga panit, kinahanglang patyo ng usa ka mananap nga adunay dugo nga giula. Niadtong panahona sila gipapahawa apan sa wala madugay ang bugtong anak sa Dios namatay sama sa usa ka karnero nag-ula og dugo aron sa pagpasaylo sa mga sala. Ang Dios misaad nga iyang atimanon ang ilang mga sala pinaagi sa paghalad. Isaías kapitulo 61 bersikulo 10. Atong paklion ang Isaías 61, kapitulo 10, ug dunganon sa pagbasa, "Ako magakalipay og dako kang Jehovah ang akong kalag magamalipayon diha sa akong Dios, kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisuloban niya sa kupo sa pagamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan siyang kogalingon, sa usa ka purong-purong nga bulak ug ingon sa pangasawunon nga nagadayan-dayan siyang kogalingon, ingon nga mga mutya. Ako magakalipay og dako kang Jehovah ang akong kalag magamalipayon diha sa akong Dios nganuman kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. Gihubo niya ang hugaw nga sapot ug gisulob ang labing maayong mga sapot. Kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisuloban niya sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan siyang kogalingon, sa usa ka purong-puro nga bulak ug ingon sa pangasawunon nga nagapadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa iyang mutya. Iya kitang gibistihan sa usa ka kupo sa pagkamatarong. Isaías kapitulo 64 bersikulo 6, "Kami nga tanan nga himo nga ingon sa usa nga mahugaw, bisag unsa pa kamatarong ang atong mga binuhatan, sama ra sila sa hugaw nga trapo. Dili kita makabarog atubangan sa Dios pinagi kanila. Ang Dios nagsulob kanato sa bisti sa kaluwasan ug sa kupo sa pagkamatarong nga nahimo ni Jesus pinagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Busa kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan." Roma 3:24, ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus, gipasaylo gihi
gihimo usab nga matarong, gibistihan ako sa usa ka kupo sa pagkamatarong. Ang singsing sa tudlo nagpasabot nga ikaw ang akong anak. Bisag pila na kasala ang nahimo, dili na problema kay nibalik ang anak. Ang gugma sa iyang amahan labaw pa sa iyang sala. Ang gugma sa Dios igo na nga makapasaylo sa tanan natong sala hangtod sa hangtod. Nahibalaan ba niyo kini? Ang amahan wala maghisgot sa sala sa anak. Ningon ra siya, ikaw ang akong anak. Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Apan sa tanan nga nagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimo maanak sa Dios. Ikaw ang akong anak. Ang kahulugan sa pagsulob sa sandal sa iyang matiil, mao ang Efeso 6:15 og sa nasuluban ang inyong matiil sa mga pagtagana sa mayong balita sa pakigdait. Pagpuyo nga tako sa ebanghelyo, ayaw na biya ang imong amahan. Kini ang kahulugan niini. Lucas Kapitulo 15 versikulo 23, ug dad-an ninyo dinhi ang nating baka nga pinatambok ug ihawon siya. Ilang gitipigan ang pinatambok nga nating baka aron ihawon og pangandaman ang importanteng bisita. Ang amahan miingon sa sulugoon, Lucas 15:23-24, ug dad-an ninyo dinhi ang nating baka nga pinatambok ug ihawon siya og mangaon kitag managlipay kay kining akong anak namatay na ug nabuhi pag-usab, siya nawala na ug hingkaplagan ug sila misugod sa paglipay. Ang amahan nalipay tungod kay ang mausikon nga anak mibalik ug ang nating baka namatay imbis kaniya aron sila magsaulog. Nasayod ba kamo nga si Jesus nga walay sala, namatay sa krus sama sa nating baka o karnero aron ang mga makasasala sa makanato makabalik sa Dios nga amahan ug magmaya uban sa Dios nga amahan. Walay labaw nga grasya ug gugma kay niini ug mingon sa Lucas Kapitulo 15 versikulo 20, ang amahan midalagan, migakos ug mihalo kaniya. Ang Dios nagtuy-od sa iyang mga kamot ngadto sa masupilon nga mga makasasala ug nagtawag sa iyang katawhan sa tibok adlaw ug iyang gihapong gituy-od ang iyang mga kamot. Gingon sa Isaías 44:22, gipapas ko ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imo mga kalapasan ug ingon sa usa ka panganod ang imo mga sala, bumalik ka kanako kay gilukat ko na ikaw. Gituy-od sa Dios ang iyang mga kamot ngadto sa mga makasasala ug gitawag sila sa pagbalik. Aduna bay uban diri nga wala pa kabalik? Kinahanglan nga magdali kita pagbalik. Walay paglaom ni adtong nagsalikway sa gugma sa Dios. Ang Dios naghatag kanato og dakong gugma mao nga gingon sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 bersikulo 9, ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad, ingon sa paglangan sa gihunahuna sa uban, apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kundi nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Si Jesus namatay sa krus aron sa pagtubos sa atong masala ug papasaylo kanato hangtod sa kangturan. Ug ang balang espiritu moabot ug mangita sa mga makasasala pinaagi sa iglesia ug ang Dios nga amahan naghulat. Gihatag sa amahan ang iyang bugtong nga anak aron mamatay sa krus ingon nga sakripisyo. Ug gipadala ang balang espiritu aron sa pagpamatuod ni ini nga kamatuoran ug ang balang espiritu naglihok sulod sa iglesia. Nagulat ang amahan, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kundili nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Ang iyang amahan nakakita kaniya ug giabot og kaluoy ug midalagan ug migakos sa iyang liog ug mihalo kaniya. Ang gugma sa amahan hingpit. Gigakos niya siya nga walay kondisyon. Ang iyang amahan wala mangutana mahitungod sa iyang mga sala. Gisugid sa anak ang iyang mga sala, apan gipasaylo sa amahan ang tanan niya nga mga kasalanan, mao nga wala na sila maghisgot sa mga sala. Karon gidawat na kita sa Dios, siya naghatag kanato og dakong grasya. Akong anak namatay na og nabuhi pag-usab, sa dihang mibiya siya sa iyang amahan. Siya namatay, pagbalik niya, buhi siya. Siya nawala na og hingkaplagan ug sila misugod sa paglipay. Sa dihang nahimulag kita sa Dios, namatay usab kita sa atong masala. Efeso Kapitulo 2, versikulo 1, ug giatagan kamo og ginabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. Ug giingon sa Roma Kapitulo 6, versikulo 11, sa ingon ni Ana isipa usab ninyong inyong kaugalingon nga mga patay ngadto sa sala, apan mga buhi kamo ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Dili ba kita namatay ug nabanhaw? Kay kining akong anak namatay na ug nabuhi pag-usab. Siya nawala na og hingkaplagan
ug sila misugod sa paglipay. Ang Dios tinuod nga malipayon tungod sa matag tawo nga naluwas. Giisip niya ang matag kalag nga bililhon kaayo sa iyang pananaw. Kinahanglan natong ipaambit ang ebanghelyo ug himuon nga malipayon ang Dios Amahan pinaagi sa daghang mga kalag nga naluwas ug kinahanglan kitang magmaya. Adunay daghang mga gipanganak pag-usab nga mga Kristiyano sa Amerika, Afrika ug ubang mga nasod o sa Korea. Sa pagkadungog nato niini nangalipay kita ug nagpasalamat sa atubangan sa Dios. Ang Ginoo wala pa moabot aron sa paghatag og laing higayon alang sa mga dili luwas. Kini maong kasing-kasing sa Amahan nga nagtinguha nga walay mawala kundi maghinulsol. Kinahanglan nga dili kita maglangan o magtinapulan sa pagmantala sa ebanghelyo sa nawala nga mga makasasala. Kinahanglan natong buhaton ang tanan nga mahimo nato dinhi. Mao kini ang nakapahimot sa Dios nga Amahan ug mao kini ang katuyuan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Sumala sa gingon sa Salmo Chapter 118 verse 17, dili ako mamatay kundili mabuhi ako ug igapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Ang katuyuan sa atong kinabuhi mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo. Kinahanglan natong buhaton ang tanan natong mahimo sa nahibilin sa atong mga kinabuhi alang niini nga katuyuan. Sa sunod nga semana, aduna ko'y Bible seminar sa Gwangju Church. Palihog padayon sa pag-ampo alang kanako. O kitang tanan mag-ampo. Atong maluluyon nga Amahan nga Dios, bisan pa kita mipalayo sa Dios og naglakaw sa sala o nagkinabuhi sumala sa tinguha sa among unod og nahimong mga kaaway sa Dios, ikaw naluoy og nahigugma kanamo. Busa ang Ginoong Hesus namatay puli kanamo og miula sa iyang dugo og gipasaylo kami sa among mga sala hangtod sa hangtod. Nagpasalamat gayud kami kay gitugutan mo kami nga masabtan ang grasya sa Dios nga mapailubon nga naghulat paagi sa iglesia ug sa Espiritu Santo ug sa pag-akus kanamo sa mga kamot sa gugma sa Dios. Hinaot nga ang bililhong dugo sa Ginoo mutabang kanamo nga naluwas sa paggamit sa tanang panahon. Palihog tabangi kami sa pagluwas sa daghang mga kalag aron ang kalipay ug himaya sa Dios mahatag. Itugyan namo ang tanan kanimo, kini ang among mapag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.